sa ka. Ilaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguan lang ko sa pangan nga Faith. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Your Love. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Sambuan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Faith. Nak, salig ko nimo ha. Dito ko mulampos ka gyud sa imong pagtuon, sa imong paglarga sa Cebu. Opa, isaad na ko. Salamat pa. Musugot kong mo eskwela ka samtang magtrabaho na mo pero gusto ko ngay naghuman sa imong klase, muli kag diretsyo din aron makaluto kag panihapon ha. Aron inikabot na mo na anay makaon. Nakasabot ka? Oh, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Sige na, magkasugod na ka. Okay, ma'am. Katato man din ako mga amo eh. Pero ano ko na sa silang kwarta eh. O pa magit sila anak bisa ko sa. Dili na pagkidilhan sa ilang edad. Bisan og idara na sila pero mga batanon pa kaayo silang tan-aw magtiayon. Daghan mo gud sila kwarta gud. Inatiman kaayo ilang mga kaugalingon. Mayo na lang gani kay mga buutan sila. Tuo di ay. Mangandam na kong daan sa akong mga butangbi. First day ra ba ugma sa among klase. Ay, salamat in taon kay makatungtong gyud kog college. Hi. Bago ka din eh? Oh, Pasensya na nga. Giduol ko nimo. Tibod ko familiar nimo. okay ra oy. Ako day si Andy. Ikaw? Faith. Meet ka na ta? Sige pa. Han, anniversary na to. Di ba ginamati ka nga live lang muna? Ay, sorry. Pero kinahanglan ko dito hapon. Muna chance ka makuha na ko akong promotion. Oh, Naglalis man ni sila sa mamoy. so mas importante pa na nimo kanay imong promosyon kay nako. Mo ba? Oh. Time pa. Please. Ngano na minamo ko sila istorya oy. Unsa ka, uy? Musud na lang ko sa akong kwarto be. Faith? Faith? Uy, nakatuog panday ko. Kadiyot sa ma'am. Mawa kog duha ka semana din sa bahay ha. Ate man na si sir nimo ha. O kung naamang ka ni problema, tawagi ko. Pero ayaw ka balaka. Kay every now and then, manawag man ko nimo. Sige ma'am. Why problema? Anak eh. Piin na kayo pero ikaw paghapon mauli si sir. Sukad nga ni biyahe si ma'am. Kada gabiin na lang gid siyang mauli nga hupog.
si Sir na kitron. Ay, salamat. Makatog na gitawan ko, ani. Kaagid, uy. Okay na ka? Ang kapoy mo kayo nga danaon? Mao lagi. Unsaon nga, tagdugay mo ko kayong mauli ang akong amo nga lalaki, good. Pila ra ka oras ko makatog. Mao ba? Dali na. Asa man ta? Ngaon ta. Ibaw kung mapakikaon. Musamod ka galuya kung di ka mukaon, unya wa kay tug. Andy, Ay kabala ka. Libre na ako. salamat. Kumusta si Sir mo? Hubog na sad nga na uli gabi, ma'am. Ay, sige lang. Muuli na ko sa sunod semana. Pero Faith, kung doon ka o nagkadik ka, pwede ra kang matuog na lang. Manawag ra ko siyang mga friends, aron may makatod niya siyang pagpauli. Sige, ma'am. Salamat. Bye. Ay, arang-arang. Makatog na gyud kog sayo, ani. At least, dili na ko magtuka sa eskwelahan. O sa magituyo ni mo nako ba? Nga murag importante man kayo nang imong isulti nako. Isaasan ako nga di ka malain. O human ko masulti ni mo ani. Huwag mausap na to. Kay nga no. Unsa man lagi di ay na, ha? Faith. Pwede ko manguyab ni mo. Ha? Andy, sorry ha, pero dili pa ko anta musod ang butanga. Nahibaw ka kyud nga nanarbaho ko din iisip katapang aron makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Kung mag-uyab-uyab ko, asa pa man ako i-insert akong oras para ana. Faith. Kung makapaabot ka na ako, huwata nga makagraduate sa college. Milagro man nga wa mo lakaw si Sir Dennis Ila. Pero maklaro gyud sa iyang mata kung unsa siya kaguol. Pero bisag magulanon siyang tanaw, no? Mulutaw gihapon niyang kagwapo. Faith, Ah, pwede ka mo dool? Sir? Pwede ka na mo ubanan din eh. Dili ra ba ko kahibawang mo inom, sir? Okay ra, nagkinanglan lang kong ka-istorya. Ah, Sakit kay akong dughan. Kasal tuod mi pero murag baliwa ra ko niya. Mas importante pa niya yung trabaho kay nako. sir. Faith, Sir? Nganong mitutukan ako? Faith, Sir, ayaw. pasagdi ko. Pasagdi ko. Sir. Ginoo ko. Dako kayong sayo pang ako nabuhat.
Ngano nagpatahamang ko? Unsaon na lang kung may baho si mama ni. Unsaon na lang kung magpunga yun ni. Oh, Diyos ko. Delayed na kayo ko. Kinahanglang magpiti ko. Ginoo ko. Positive. Maptos ko. Bigkaon kang dako, ha? Usa ka lang kakatabang niya, may kirengking kag sa kumbana. Mama, pasaylo ako. Ha? O karon kay na mabdos ka naman sa kumbana. Wala iba ka hibaw ini ha, kung dili ikaw ako o ang akong bana. Nagkasabot ka? Oh, ma'am. Ug huwaton ka na mong mga anak. Inigawas sa bata. Kuhaon na mo siya o pahawa din sa amo. Pero, ma'am... Pagpili! Pagpili! Mutuman kas akong gusto o siguradong secure ang kaugmaon sa bata kung anhi na mo o ipapriso tikas imong pagpatol sa akong bana. Pila na lang kapuan og mugawas na ka sa kong tiyanak. Pasaylo ako sa kong buhaton, nak. Pero wa ko'y laing choice. Kung dili ihatag ti kanila. Kay kung dili ti kay ihatag nila, mapriso gyapon ko. Pero kung ato ka nila, sigurado nang secure ang imong kaugmaon. Pasaylo ako. Sige, gyapon og panawag si auntie na ako ang tutron. Sukat kinamaptos ko. Naunda ko sa akong pag-eskwela. Ug wagid siya mahibaw sa nahitabo na ako. Sorry, auntie. Kinsa man karon? Nga mo pa may pagpanglakaw nilang ma'am. Ah, magsusi ko. Auntie? Faith, nasahig ko sa nahitabo ni mo. Andy, dili ko angay ni mo. Please, pangita na lang og lain. Willing ko mo angko na ng imong gisabak. Ako'y manubagan na. Kuyog na ko. Andy, Mahal ti ka, Faith. Ug andam kong mga mahan sa imong gimabdos. Andy. Nilayas ko sabay sa akong amo ug nagtaban mi ni Andy. Nagpasalamat yung kog dako niya. Kay iyang gipamatud-an ako nga mahal gid ko niya ug ang among anak. Dili sayon ang among nagian pero tungod sa paglaban niya ug sa iyang pagpanalipod namo, nakaya ra gid nako ang tanan. Karon, minyo na mi og may duha na ka anak. Dini na lang kutob og daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Faith nga taga Sambuan, Cebu uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Your Love.